Gikumpirma karon sa General Santos LGU nga laing 5 ka miyembro sa nagkalaylaing media outlet ang naka-isolate human close contact sa usa ka nagpositibo sa COVID-19 sa usa ka radio station sa Gensan. Atong sayron ng detalye sa live report ni Argil Relator. Argil. Yes, Sara, tama ka na. Hinungdan nga walay puas karon ang ginapahigayon nga contact tracing sa local IATF sa Gensan aron posibleng maila o makuha ang katong mga posibleng naka-close contact ngadto sa nagpositibong pasyente. Samtang ilaw sa binaduso nga sa mataglakang sa mga kumpanya sa Gensan dunagay koordinasyon sa LGU kalabot sa COVID-19. Gikumpirma sa City Health Office sa General Santos City nga naka-quarantine na karon ang 5 ka mga personahe sa usa ka radio station nga nagpositibo sa COVID-19. From the time na nalaman po natin na may positive case sa kanila and the close contacts, na contain naman po, naka-isolate, na-quarantine na sila, itong mga na-identify na ito. Kahinumduman nga pipila ka mga miyembro sa media ang nabalaka diyang ilang nasayran nga dunay nagpositibo sa mga media outlet nga ilang nakauban sa mga news coverage. Gipasabot sa CHO nga malikayan unta ang kalisang sa sitwasyon kung sa sinugdanan pa lang nakigkoordinar na sa local IATF ang lihok sa moong istasyon subay sa guidelines sa National IATF. When we talk to them and really emphasize na dapat po nakikipag-partner sila with us kasi even if we resort to mga private testing or what, lahat po kasi yan kino-course through sa surveillance unit ng CHO. So malalaman din po namin kung meron ng mga positive cases. At the end of the day, it is always the interagency task force, it is always the City Health Office who will help them manage. So mas maganda po from the start pa lang, nandyan na kami, kapartner na namin sila. Base sa contact tracing nga gipahigayon, migawas nga ang usa sa mga personahe sa maong istasyon dunay travel history sa pulumulok niadtong September 13. Pagka September 14, misulod kini sa trabaho hangtod September 17. Nag-field kini adtong adlaw ug pagka September 18, misulod sa trabaho ug gipailawom sa swab test para sa COVID-19. Pagkaalasay sa gabi, mi-attend kuno kini og party sa usang subdivision sa San Isidro. Pagkaugma September 19, nag-duty usab kini sa moong istasyon ug dinhi migulang positibo di ay kini sa COVID-19. We are advocating po yung safety in the workplace, especially sa mga kagaya po ninyo in the media who are also kagaya natin ng mga frontliners, no? Very high risk po yung ginagawa ninyong trabaho. That's why dapat po lahat ng mga safety measures in place dyan po sa workplace. Sa ulahing impormasyon, migulang 5 ka mga miyembro karon sa laing media outlet nga naka-close contact sa maong taga-radio station ang gi-isolate karon ug nagpaabot sa resulta sa swab test. Sara, sumala sa CH o nga mamahimong sundon ang stop, look, and listen. Buot pasabot, stop fighting with the science and health protocols. Look for the ways you can be part of the solution o ginang-giingon nga listen to the advice of the health experts. Sara. Okay, daghang salamat, Argil Relator.